DXDC Radyoman Report. 420,000 ang damyo human nasunog ang usa ka balay o isa ka establishmento sa Poroca San Miguel, Barangay Kabangtian ning syudad niadto nga milabayng adlaw Domingo alas 5:24 sa hapon. Base sa report gikan sa Central Fire Station, ang balay nga giparagiyahan ni Bonifacio Albufera. Sumala pa tulo usab ka pamilya ang apektado niini og usa ka individual ang na-injured sa maong sunog. Ang hinungdan sa sunog mao ang TVS Tricab. Samtang kagabi alas 8:56 laing usa ka poste usab ang nasunog or poste sa Davao Light ang nasunog. Sumala ni FO4 Mel Hilyado ang Central Fire Station Commander at the same time Chief sa IIC sa Davao Fire District di na fire out dayon daling girespondihan sa itong mga kabumbiruhan. Gidugan ni Hilyado nga posibleng ni ground ang poste or kuryente tungod sab sa ulan hinungdan sa sunog. Gipaklaro ni Ramel Hilyado nga dili sa Marpa sa Castillo kundi ang maong kining ni ground nga poste ang di mismo sa Maya Bolton Extension sakop sa Barangay 1-A ning siyudad sa Davao. Kasagad nga involved sa incident tayo karon, mirag nakita nato nga medyo daghan ang ato ang incident involving kaning mga poste no sa ato ang kuryente pilsa non structural nato kaning mga ravis o kaning grass fire sunod sa ato ang post on fire kaning ravis na kani bunga ni siya sa ato ang man kuno sa ato ang awareness sa ato ang katawhan nga ginato. Gikan sa Central Fire Station kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide in worldwide for 70 years. Radyo Madod Pulayaw, Tatak RMN. Tatak RMN.